Gaon man ni siya, good ma'am. So, i-deliver na mo karon ma'am. Kay si Udi mo nakabutang po na ni. Kuan bayron ng stove 5. Kabalo pag kinsay lahatag ni mo ani? Mama ni mo or admirer ni mo? Ay, wala ako yan. Hello! Lang laban. Ang kakabalo siya, no? Appreciate na ako tanan bisag. Gamay lang or... gamay lang. Bisag gamay yung kapaano. Basta appreciate na ako siya sa everything. Mahal kong inamasakit ang paglayo mo. Batid ko kung bakit ginagawa mo ito. Amigos Flower Shop, delivering happiness. Ayo, may hapon. Si Carla, ma'am. Carla Desiree Garcia. Ano yung order ni sa train, ma'am? Gaon man ni siya, good ma'am. The order. Sa Shin. So, i-deliver na mo karon ma'am. Kay si Udi mo nakabutang po na ni. Oh. Sanina man ni ma'am. Katawag gown. Opo. Kuan bayron ng stove 5. Pwede na po tantanawon ma'am. Kaya din mo nang bayad good. Nakasi Udi man siya. Taglay mo sa pagwis ng iyong paghayo, ang pangako ng walang hanggang bukas. Babaon man sa'yo, hapdi ng puso, abutin ang pangarap. Surprise! Happy birthday! Happy birthday! Wala edad mo? Wow! Di po na? Pwede na dyan mag-uyab-uyab. Iksoy? Sister? Okay. Si Mama yung hapon og happy 18th birthday. Magpaila-ila na mi ako na si MM and kani si Abby. We are from AM Digos Flower Shop. So naami diri karon naabot jud mi direktorin para ihatod ang pa-surpresa ni sender. Kabalo pag kinsay lahatag ni mo ani? Kisa man paminaw nimo? Mama nimo or admirer nimo? Ay, wala ako yan. Hello! Kasi naguyab-uyab na ni kay 18 na. Sabaan dyan ni Asam na si mother. Nasa Italia ka. Kasabaan dyan kay post ba ni. Admirer man ni mo ma'am. Sinasay mensahe. Tanaw na to o kinsay ka padala. Pero usan ako basahon. Kantahan sa kakong happy birthday. Kantata. Go. Happy birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday, happy birthday. Happy birthday to you. Okay, make a wish and blow your candle. Yeah! Happy birthday! Sinasay mensahe. So, ana lang siya. Happy birthday, Carla. Wala. Wala. Taas kayo. Ang kuana ni ma'am, ang iyang ipabutang lang na sender from friends sa imuhang mama sa Italy. Wala siya ibigya. Na lang ma'am, so sa may mensahe ni mo sa imuhang pamilya o sa friends sa imong mother, sa imong mama po. Thankful kay... Pero wala ko kailangan sa pero thankful daw po. Hindi ko kabalo kantaan. Happy tanan. Kay mama ni mo. Kay mama. Adiri ko sa kailas. Sige lang. Ano? Feeling ko. Kantaan na. Ayun, hilak. Ilaban lang, laban. Ang kakabalo siya, no?
siya na appreciate na ako tanan bisag gamay lang or gamay lang bisag gamay yung sa paano basta appreciate na ako siya sa everything. Ato lang. Sama na, hilak, katawa. Ano yung nag-request man si mother ni mga pasayawon daw ka? Alam. Paro paruji daw. Oh, short lang daw, short lang. Minsan, manipod. Okay. Sige, picture na na. Happy birthday! Uso na podron ang mga sorpresa ug sa social media mi patok na makaselebrar bisag na ay pandemya kini mi viral ug daghang nakatawa sa bisan unsa man nga okasyon andam sila nga mo aksyon ang Bigos Flower Shop lang doon ang Bigos Flower Shop lang doon